Sa atong unang pagbasa, nagpadayon sa pagsaysay si Job sa iyang pag-ilas Ginoo. Matod pa niya, taas ra kayo ang Ginoo, maalamon ra kayo ang Ginoo, o way tao nga takos makasulti o makabadlong bisan gani pagpangutana sa Ginoo nganong iya ning gibuhat. Way makapugong niya, way makabuot niya, way makatambag niya. Muna, pag-ingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang magpaubos sa iyang kaugalingon maoy labing dako didto sa gingharias langit. Mao na ni ang tubag sa mga pamalandong ni Job nga kinsa may makasultis Ginoo, kinsa may maka istorya niya, kinsa may makatubag niya ang mga mapaubsanon. Sige, lingay mong tupad ing na mapaubsanon ka, mapaubsanon o pagarbuhon. Mao na nga gigamit ni Hesus ang bata. Kay ang bata manggod, ang unag yung kinaiyas bata nga nindot kaayo, kana bitang di siya musalig sa iyang kaugalingon, adto siya musalig sa iyang ginikanan. Mao ginay general nga kinaiyas bata. Usahay nganlan man ani mog badlongon, nganlan ani mog unsa na, siaw, gahig-o. Pero og imog yung tanawon ang bata, labi na ng gamay pang bata, ang mga 1 year old ngadto sa mga 6 years old, di gid na sila mahimong magmalinawon basta mawa ang ilang ginikanan. Muhilak gid na, magpangita gid na. Ana, mao na siya ay kinaiyas bata. Kita sad in relation to God, nindot sad unta nga murag bata ba diha sa atubangan sa Ginoo nga musalig gid ta og mangita gid ta Ginoo. Gilingan na sad imong tupad. Inaon sa imong gipangita rong adlaw, Ginoo o kwarta? Sige, ingna. Oy, daghan nato ang sigihag pangita ang kwarta. Nalimot nga ang angay dayang pangitaon ang Ginoo kay siya'y tag-iyas tanan. Siya'y mopasidlak sa adlaw, siya'y mopasawop. Matod pa gani ni Job, pwede man gay niyang pugngan ang adlaw nga di na mosidlak. Pwede sa niyang pugngan nga ang uwan di na moagas. Siya ra ginagbuot nya nganong mangita man ta ang kwarta nga di man na mo'y nagbuot sa tanan. Ang Ginoo atong pangitaon, seek first the kingdom of God. Mao na ang naa. Nya unsaon man pagpangita sa Ginoo? Kinahanglan guided ta sa atong guardian angels. Makig-istorya kita sa atong guardian angels. Unsa ganito'y prayer for the guardian angels? Ready, go. Guardian dear, to whom is love, trust me. Nya tinuod jud ka na nga ever this day be at my side. Ha? Ganahan ka? Oh, inyang anong mamakak maka. Di ka mauwaw sa imong guardian angel nga naas imong tupad. Nagtudlo din na nga pamakak. Nganong magyaw-yaw man ka ng imong bana, imong asawa, imong anak, nganong mga saba man ka, di ka maikog sa imong guardian angel nga naa man na siya diha. Nganong mga bit man ka, di ka maikog sa imong guardian angel nga nagtan-aw man nimo, be at my side man. Oh, nganong mamalikas man ka, nganong mutan-aw man ka anang porn nga nagtan-aw man sa na imong guardian angel nimo, di ka maikog. Nda, hilom lagi mo. Kana siya, kanindot unta kung guided ta, kana bang mahibaw ta nga in my decision, guided gyud ko. Mao na mangutana jud ka sa imong guardian angel, pwede ba koloran ni akong buhok, guardian angel, o dili? Pwede ba kiskisan akong kilay o dili? Pwede ba ni papution akong buhok o dili? Laki man ko, pwede ba ko makig-sex og isig kalalaki? Pwede ba ko makig-uyab nga minyo man ko, nya manguyab ko? Pwede ba ko nga pari makig-uyab ko og saman? Ana, mangutana ba? Be guided. Niya may daghang kwarta sa akong posisyon, ako may treasurer, pwede ba din ako kawaton? Pwede ba din ako gamiton? Ana, sus, ug ang ato mga leaders sa nasod ug sa simbahan, kaming mga leaders, ug kanunay lang yung mangutana unsay buhaton ngadto sa guardian angel, di gyud masaag ang atong mga desisyon. Pirmi yung igo sa mga kabubuton bas Ginoo ba? Abte mangutana nako ingon, "Pader, unsa man ato pagkasiguro nga kabubuton is Ginoo?" Nako, talk to your guardian angel. Pangutana niya. Insa di man na mo tingog, pader? Nako, sagot tay dili. Kasuway man ko sa una, ingon magani ko nga nganong ni amang ko sa prisuhan. Gilagot naman ko ato nganong gibutang ko sa prisuhan nga gusto jud kog parish assignment. Oy, nitingog ang guardian angel, niingon ang guardian angel nako human sa among siging istorya-istorya diri sa akong kasing-kasing, niingon siya, "Ang importante ang imong pagkapari, dili ang imong assignment." Sus, didto jud ko nga mura kong naibtan og tunok ba, bitaw no, mao man day importante ang akong pagkapari, dili ang akong assignment. Mo to nga wa na jud ko'y reklamo for 5 years. Didto ko nag-alagad sa mga piniriso. Gahapon bitaw ningadto na sad ko sa prisuhan. Nagmisa ko didto sa Cebu City Jail. Ingon ni sila, "Sus, kanindot, Father, kung pirmi jud kang muanhi dinhi." Ako, na inyo sa kong prisuhon ni noon. Pero kana bang ang among relasyon manindot kayo. Tuwa pa dito katong karaan na kayo nga pagbiya nako 5 years ago, naalang gyapon ako. Napa man lagi ka dinhi. Ciao lagi pa din, wa pa ako ka laya nako. Ah, ayaw na laglaya oy, nindot man din eh. Anhi na lang din pagpakamatay. Ah, bakit? Bisag asa man ta ibutang, basta maminaw lang ta sa atong guardian angels, naa man nindot nga mahitabo bisag asa pa ta, bisag unsa pay atong sitwasyon, nindot man. Labi na gyud ko ng atong binuhatan kanunay bang sakto, kanunay naigo sa atong awareness nga nagtan-aw nako ang akong guardian angels. Mao na ang ato untang mga kana mga ahensya sa gobyerno, lain-lain nga mga ahensya, wa gid untay corruption. Kita dinhi sa Pilipinas, sa una pa gid na nga we are one of the top countries in the world nga naagi yung corruption. Luoy kay ta, ngano man di man god maminaw sa guardian angels. Ana, ni asad nato ang kana bitang kinaiya nga crab mentality. Ako, elementary pa ko, makadungog na ko ana, di pa kay ko kasabot unsay meaning anang crab mentality. Kasabot mo ana? Ano bang kinaiya sa piyo ba? Piyo ba na? Crab? Piyo na din sa inyo? Piyo, sapa, dagat, kasag. Oh, kana. Kasag mentality. Wa kay ko kasabot, pero pag high school na nako, ngari college, hangtod karon kasabot na ko ana. Unsa may nasabtan ninyo ana? Crab mentality. Actually, mao na siya ang expression sa jealousy og envy. Kana bang sala ba nga jealousy, kasina, nga ang tuas babaw ang ni aksyog saka imong kabyunan aron mabalik nga ris ubos, kabyunan ba? Mao na ang ato dinhi mga politicians, bisan dinhi sa simbahan, bisan diha sa atong business world, kinabyunay gyud. Kita mga Filipinos, kusog kay ta ana, known kay ta ana kanang crab mentality. Ang ubang mga nasod like Japan, Singapore, ambot ka Amerika, dili sila kusog kay ana. Anang gitawag na sa ila healthy competitions. Na sila na gitawag og healthy competitions. Kita diri, deadly competitions. Pinatyanay gyud, dinautay to the max. At tanawa ato mga politicians, kinabyunay gyud og naay murag musikat, dauton, hapakog lapok, himuag lapok, hangtod gyud kung pwede patyon gyud. Og di jud ka madag kabyon, patyon ka, i-assassinate ka. Amo sa dito sa Amerika, naam sa sila dito'y pinatyanay ka na bang mao bitan ang daghan kay nag-guards ang ato mga VIPs. Ngano man daghan mang nasina ana, patyon man na nila. Patyon. Eh, lingay imong tupad, ing nakasag ka, ing nakasag, kasag sa kang. Di ka, dili ka sakitan, di ka sakitan, di ka maglagot kung ang imong silingan nga pobre kaayo, nakapalampos sa iyang anak, niya ang imong anak nga sakto kay baon, wa kalampos, hagbong pa, nisuyo pa gyud, di ka maglagot. Di ka maglagot nga ang imong silingan kaniadto nga anha ra mo trabaho sa inyo, manilhig, manghugas plato, manglaba. Karon nidako ng balay kay naka-abroad ang anak, nya nindot na kay balay, nya ikaw naputlan pa kas kuryente. Di ka maglagot ana. Dili. Di ka maglagot nga ang imong silingan nga bati kay naong naminyo noon, nya ikaw wa jud ka naminyo. Di ka maglagot ana. Ha? Oh, say makaingon kay ano man ni akong naong arang-arang pa man siya, siya daghan manugay na. Napagiuban nga di biya kayo maignaong, pero sus na nabiyuda or nabiyudo naka naminyo pag yung ikaduha ni anoy usang arang-arang og naong bisag kausa lang wa gyud. Lisod pa ganig panguyab. Hapit na lang mamatay. Wa pa gyud. Ngano na? Ay, pagbuot sa Ginoo, ayaw na lang pagsigpangutana, ayaw kasina. Ayaw anang crab mentality. Ing na hinuon ang imong guardian angel kay siya may mouthpiece of God. Ing na may guardian angel. Ayaw na lang anak kanang memorize, memorize anang mura na lang nagnasag-o na to. Ay, guardian angel ana kang kuan ta. Kana gyud makig-istorya kaniya in your own way. My guardian angel, nahiubos ba ako nga wa jud ko kauyab karon? Ana, wa jud ko'y uyab nya murag nilapas na ko 40, gusto biya ta ko magminyo. Nganong naingani man ni ang akong hitabo sa kinabuhi? Naingon sa dang imong guardian angel, abi nimo og maminyo ka, makulatahan baya ka, kay baon na biya ko ana. Nya ikaw di ra ba jud ka mosugot nga kulatahon mo na wala na lang ka minyo, ah, kay basig makapatay unya ka. Ah, mingon ko, ay sakto no, di na lang di ko magminyo aron di ko mahimong kriminal. O, mga nana ba ron? Basin ba? Ana, pero ako sa una, mutana ko, Lord. Pero actually, moingon gani kong Lord, ang akong gipasabot ana, I am talking to my guardian angel. Ako, pasabta ko no ko be, ngano man ko nga gusto man kita ko magminyo, nganong nidisturbo man ni ron akong pagkapari. Nganong imo man kong gi attract aning desire nga magpari, nga wa man gyud ko aning hunahuna, nganong nisod man ni karon nga 30 na hinuon akong edad nga gusto na gyud ko magminyo, imo man akong gipakuan ani. Dugay ko atog kuan eh, dugay ko atog timbang-timbang, pero ni resulta gyud nga niingon ang akong guardian angel, asa man ka gustong magantos sa kinabuhing minyo o sa kinabuhi sa pagkapari. Sa kinabuhing minyo, tagaan ti kag example. Manganak mo sa imong asawa, 5 ka buok, pulos mong guluin. Okay ra nimo? Ano, Lord, ayaw sa ta. Ayaw, di man di ka kasustiner. Di man di ka kasustiner. Pulos mong guluin, 5 ka buok. Wala, kay ang akong uyab, naay uyuan nga mong guluin. Ang akong uyab, atong higayon na ba? Nabuhi pa mga ginagaron ang mong guluin. Ako sa doon na sa ko'y mga igagaw, nga mong guluin. E, pastilag, maminyo, minyo, 5 ka buok among anak, pulos mong guluin. Basta, sura niya. Eh, sige, sige, ayaw lang na, ayaw lang na. Ay, la, mura mo nag-imposible. Kanilang, kanilang, makaanak mog 9 kabuok sa imong Asawa kay ni commit ba ako nga wa gyud ang mga artificial contraceptives, wa gyud ba, kanang unsa lang gyud ihatag sa Ginoo sa makaanak mo og 9 ka buok. Inig kaanak sa ikasiyam, maparalyze ka, mapareha ka sa imong papa o sa imong maguwang, maparalyze ka nya. Magtan-aw ka sa imong asawa nag-atiman sa 9 ka buok ninyong anak, maghilak usahay. Kaya nimo? Ako, ayaw lang sa taon, Lord. Oy, ayaw lang, ayaw lang, di na lang. Ah, di man day kaya. Ah, sige, ari na tas pagkapari. Mapari ka, mag-atiman kag 5 ka buok mongoloid, isip parish priest. Nako ka na, okay ra. Ah, sige, mapari ka, unya, maparalyze ka. Ah, okay ra, total ako raman dito. Mamatay ka, ah, okay ra. Kay wa man ko'y maapektuhan. Siya, sige, pagpari na lang ko. Ah, sige, pari ko. Ah, na, nagpari ko. Kakuha mo? Mo na, bisag napamoy mga mongoloid diha, ako ra nang blessingan. Ako nang blessingan niya. Ako sa atakihon ko, maparalyze ko. Ana, ay sus, di ra ko maguol. Total, na mo atiman ako. Kamo di ay. Di ba? No. Antos ra ko. Total, wa man ko'y asawa nga maguol. Kamo sad, og di sad mo mo atiman. Ay so, sibaw ra ko, og mamatay ko, mobilar ra gyud mo nako. Daghan kay ninyo mobilar, labi na karon nga nisikat-sikat ko social media, ha? Daghan kayo mobilar. I-post lang ninyo kausa ang paralyzed nga pari nga ni viral sa una, namatay na gyud. Ha? Ang haya niya naa sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ana, ang iyang lubong karong kuan. Asa man ilubong sa Anas Columbari. Oh, adi ana usas bahak niya ini kabukog na aris Columbari. Oh, ana, oy, so daghana kang mobilar diri na baguta diri mga mananabtan sa kanang minatay, maglumba pa nagpanabtan. Ako'y manabtan pa diri, ako'y manabtan. Ah, ako sa nang ingnon, inig panabtan ninyo, ikay mo sunod, ikay mo sunod. Dili ra ko mag-uol. Nga naman, ako maning desisyon nga ari ko mag-antos. Sa tinuod anay, daghan bayag pag-antos ang pagkapari. Nya inig antos na nako, labi nag maghilak nako, moingon, mobalik din ko sa original. Lord, mauni ang akong commitment. Gipili ko ning kinabuhia kay anhi ko dinhi gustong mag-antos. Ah, ma-relax dayon ko. Ma-relax. Kay mao may akong original commitment. Guided by the voice of the guardian angels. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ingna, nisulti bang imong guardian angel nga mopalit kag slot? Ingna kono. Ingna, ingna kono imong tupad ba? Ingna, nakasulti na imong guardian angel nga palit og slot? Naminaw ba ka? Manindog na ta.